Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupishay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat, Kapitulo 10, versikulo 42 ug 43. Ang giingon diri: "Ug gisugo niya kami nga musangyaw sa tanang katawhan, ug mupamatuod nga siya mao ang gidihugan sa Dios aron mahimong maghuhukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mahitungod kaniya nagsaksi ug nagpamatuod ang mga propeta nga pinaagi sa iyang ngalan si bisan kinsa ang mutuo kaniya makadawat og kapasayloan sa mga sala." Buhat Kapitulo 10 versikulo 42 ug 43. Kining duha ka mga bersikulo kabahin sa wali ni Pedro sa panimalay ni Cornelius niadtong unang mikunsad ang balaang espiritu sa mga Hintil. Kini nga wali, mga kahigalaan, giwali ni Pedro sa usa ka modelo nga panagtigom. Nganong nakaingon ko nga modelo kadto nga panagtigom. Kini tungod kay ang tibuok panimalay ni Cornelius nagtipok tanan sa sala sa iyang balay ug andam na gayod sa pagpaminaw sa iwali ni Pedro. Niadto nga panagtigom, walay na late bisag usa. Kasagara manggod ang late attendance ilhana na sa pagsimba nga dili kinasing-kasing, pagsimba nga walay focus ug pagsimba nga mala. Pero niini nga panagtigom sa panimalay ni Cornelius, miingon pa siya kang Pedro nga niya naming tanan intact na. Di ba naa nami sa presensya sa Dios? Pagkaanindot no, kung ang tanang mga tawo punctual ug dili malate sa pagsimba. Ug dili basta-basta magpaistorbo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug mas maayo pagayod kung ang tanang mga tigpaminaw makabati nga anaa sila sa atubangan sa Dios. Siguro gayod nga makamugna kini og pagbati nga seryoso atubangan sa Dios. Ang tanang mga tigpaminaw anaa sa malaumon nga pagbati ug andam nga mudawat sa pulong sa Dios ug nagtinguha sumala sa giingon ni Cornelius nga maminaw sa tanang butang nga gisugo sa Dios kanimo Pedro. Pagkahumok ug tabunok kaayo ang mga kasing-kasing sa panimalay ni Cornelius. Ug unsa may giwali ni Pedro kanila? Giwali ni Pedro kanila ang usa ka simple ug tataw nga wali. Wala kay makita nga mga balaknon ug pabulak-bulak nga mga pulong sa wali ni Pedro. Simple lang kaayo ang iyang mga pulong. Ug ang kamatuoran nga iyang gitudlo mao ang unang mga baruganan sa pagtuo nga mao ang instrumento sa ilang kaluwasan. So ang simpleng mensahe sa ebanghelyo mao ang instrumento sa kaluwasan ni Cornelius ug sa iyang panimalay. Apan mga kaigsuonan, kadtong maong wali ni Pedro wala gayod matapos. Tungod kay kalit lang kining naundang. Ang giingon sa mga naunang bersikulo, ang balaang espiritu mikunsad ngadto kanila
nga nakapamati sa pulong sa Dios samtang nagwali si Pedro. Naundang ang wali samtang nadunggan nila nga ang mga nakabig nagsulti na sa nagkalain-laing pinulungan ug nagdayig sa Ginoo. Ug wala na sumpayi pa ni Pedro ang iyang wali, kundili iya na karong gidayig ang Ginoo, dayon gibautismuhan ang mga nakabig ug nakig-fellowship sa mga magtotoo. Unsa man ang unod sa wali ni Pedro? Nagwali siya mahitungod kang Kristo. Usbon ko, nagwali si Pedro mahitungod kang Kristo. Kang Kristo nga gilansang didto sa cross. Wala na lain pang giwali nga makamugna og susamang epekto nga naka-record sa atong teksto. Dili panalanginan sa balaang espiritu ang wali nga wala nagbayaw sa ngalan ni Kristo. Sige, ayaw iapil si Jesus sa imong pagwali. Ug ang balaang espiritu dili gayud mukunsad sa pagpanalangin niini. Nganong mukunsad man siya? Di ba ang tumong man sa iyang pagkunsad mauman ang pagsaksi mahitungod kang Kristo? Di ba giingon man ni Kristo nga ang balaang espiritu maghimaya kanako tungod kay iyang gidawat ang akong pagtulunan ug gipakita niya kini kaninyo. Yes, mga kaigsuunan, ang subject sa wali ni Pedro si Kristo lamang gayod. Ug mao kini ang pagtudlo nga dihugan sa balaang espiritu. Hinaot nga dili kita mutipas gikan niini nga sentrong punto sa Biblia nga mailhan nato si Kristo taliwala sa mga katawhan. Nagtinguha ko ning takna sa kahaponon nga dad-on ang inyong atensyon sa duha ka punto tungod kay nasayod ako nga makatabang kini kaninyo. Una, si Kristo mao ang maghuhukom sa tanang katawhan. Ug ikaduha, siya ang manluluwas. Hinaot nga panalanginan sa Dios ang atong pagpamalandong niining takna sa kahaponon. Sumudangat na kita sa unang punto. Ang posisyon ni Hesukristo naglangkob sa duha ka opisina. Ang una, mao ang opisina sa pagka maghuhukom. Ug ikaduha, mao ang opisina sa pagka manluluwas. So una, si Kristo isip tigpataliwala, mao ang atong maghuhukom kanatong tanan. Ang giingon sa Biblia, walay hukman sa amahan bisag usa. Apan ang tanang paghukom iya nang gitugyan ngadto sa anak. Ug kabahin niini, namatay si Kristo ug nabanhaw aron mahimo siyang Dios sa parihong mga patay ug mga buhi tungod kay kitang tanan mobarog sa atubangan sa lingkuranan sa paghukom ni Kristo. Matik din ninyo mga kaigsuunan nga ang giingon sa atong gikutlo nga teksto, paghukom ni Kristo. Si Kristo nga Nazaretnon nahimong maghuhukom sa mga buhi ug mga patay. Niini nga kapasidad, adunay judicial authority o autoridad sa paghukom si Kristo sa tanang mga katawhan. Ang tanang pagsupa karon sa balaod, pagsupa kini batok kang Kristo ug paglapas batok sa hari nga anak sa Dios. Aduna siya'y authority ibabaw sa mga katawhan ug pagahukman niya ang tanan kanato inig atubang nato kaniya. Gani karon mismo naglingkod na si Kristo sa iyang trono ug naghukom sa tanan natong binuhatan. Huna-huna ug tinguha. Kining kitang tanan mubarog gayod atubangan kaniya sa adlaw sa paghukom. Aron ang matag usa manubag sa tanan nilang binuhatan, dautan man kini o matarong. Ug sa pagatubang nato sa iyang paghukom, pagabat-bato ni Jesus ang tanang mga ebidensya bato kanato. Dayon mo decide na siya whether maluwas kita o dili. Bahino ni Jesus ang tanang katawhan sama sa pagbahin sa magbalantay sa karnero sa kanding gikan sa tinuod nga karnero. Kung ikaw hinukman, muingon siya og layas, ikaw nga tinunglo. Kung adunay pagahimayaon niya sa kinabuhing dayon, muingon si Jesus, dali kamo nga gipanalanginan sa amahan. Dawatan ninyo ang gingharian nga gitaganang daan na alang kaninyo sa wala pa matukod ang kalibutan. Tinuod gayod mga kahigalaan nga si Kristo nga ilang gilansang sa krus, naglingkod na karon isip hari ug maghari siya hangtod nga ang tanan niyang mga kaaway mahimong tumbanan sa iyang mga tiil. Ang makalilisang mga kaigsuunan mao kini nga si Kristo mubalik nga dili na maghalad pa
alang sa mga sala sa mga katawhan. Ang paghukom sa atong manluluwas authoritative na ug final, ug ang gingsakupan mao ang tanang kaliwat ni Adan. Ang paghukom ni Kristo dili pwedeng i-question tungod kay gitakda sa Dios ang usa ka adlaw kung kanusa pagahukman niya ang kalibutan diha sa pagkamatarong pinaagi sa tawo nga iyang gidihugan. Wala nay lain pa kini kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Siyang maghuhukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ang tanang buhi pa sa pagbalik ni Kristo, mga hari, mga saop, mga Kristohanon lamang sa baba ug mga gahi nga makasasala, silang tanan kinahanglang mubarog at tubangan ni Kristo nga maghuhukom. Ang mga Hudiyo nga nag-akusar kang Kristo, ang mga Romano nga milansang kaniya didto sa cross, ug ang mga karaang mga hintil nga nagluto sa iyang mga apostoles, ang mga nagpasipala sa ngalan sa Dios sa atong panahon karon, ang tanang mga hari ug mga patriarka kaniadto ug karon ug kitang tanan, walay exception, mubarog at tubangan sa trono sa anak sa Dios aron manubag sa tanan natong pagkatawo. Ang ikaduhang bahin sa katungdanan ni Jesus mao nga siya ang manluluwas, nga pinaagi sa iyang ngalan si bisan kinsa ang mutuo kaniya makadawat og kapasayloan ug paghugas sa kasalanan. Siya hari ug manluluwas. Ang iyang gahom ang nagpalig-on sa iyang grasya. Aduna siya labawng katungod sa pagkundinar o pagsilot o paghimong matarong sa mga makasasala. Anaa kaniya ang final judgment. Ang iyang giingon sa Gipadayag 22 kapitulo 12, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ang gahom sa kinabuhi ug kamatayon gitugyan na sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna siya autoridad nga palabyon ang kasalanan, kalapasan sa iyang kaugalingong ngalan, susama sa ngalan sa walay katapusan nga Dios. Ang iyang paghugas sa sala pinaagi sa iyang dugo mao ang naghimong posible nga makapasaylo siya nga dili maligsan ang iyang pagka maghuhukom. Nagapasaylo siya ug kun siya mopasaylo makatarunganon kini sa susamang paagi nga siya nagahukom. Murag baliktad no. Apan basaha ang bag-ong tugon ug tan-awa kung giunsang pagkaunsaa nga si Kristo makatarunganon apan nag-isip nga matarong kaniya nga nagatuo kang Hesus. Tan-awa kung giunsang pagkaunsaa nga diha sa sakripisyo ni Hesus pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo ang pagkamatarong ug ang kalinaw nagginaksanay. Ug giunsang pagkaunsaa nga ang Dios makatarunganon gayod kaayo sa tanang butang nga iyang gibuhat apan nag-awas-awas sa iyang grasya ngadto sa mga magtutuo pinaagi sa pagpasaylo sa ilang kasalanan. Itanom kining duha ka papel ni Jesus sa inyong hunahuna ug kasing-kasing mga kahigalaan. Siya makatarunganon nga maghuhukom ug maluluyon nga manluluwas. Sundi pagayod ako sa sunod nato nga konsiderasyon. Kining duha ka katungdanan ni Jesus parehong nag-isip sa tanang katawhan ingon nga mga makasasala. Gisumhan na kaayo ko og paminaw sa mga taong nag-ingon nga ang mga tawo kuno adunay instinct nga pagkamatarong sa ilang kinasuluran. Nabasahan ako ni adtong miaging adlaw ang usa ka manual para sa mga misyonero nga kung moadto kuno sila sa ubang mga lugar, kinahanglang tuuhan nila kanunay nga ang mga tawo matarong, nga aduna kuno'y natural nga religiousness sa ilang kinasuluran, nga mura og baga kinahanglang paypayan lang og jutay ug mudilaab na dayon ngadto sa maanindot nga siga sa tinuod nga debosyon. Boom! Walay bisag usa nga tinuod ni ining maong pag-ulog-ulog mga kahigalaan. Kung igo na ang natural nga relihiyon, unsa pa may pulo sa pag-anhi sa balaang manluluwas. Ang pinakanindot nga mabuhat sa natural nga kinaiya sa tawo, dili gihapon makapasar sa pagkamatarong sa Dios. Oy, ang kaso ni Cornelius mismo ang magpamatuod niini nga ang natural nga relihiyon
kinahanglang malamdagan sa gipadayag nga pulong sa Dios ug matudluan sa doktrina mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus nga naghatag og kaluwasan sa tanang mutuo ug musalig kaniya. Nganuman, kinsa man di ay si Cornelius. Ang giingon sa Biblia, buutan kuno siya kaayo nga tawo. Relihiyoso pagayod, devoted sa pagsimba. Apan igo na ba kana? Maluwas na ba siya bisag dili niya mailhan si Kristo? Pinaagi lamang sa iyang pagkabuutan? Makabaton ba siya og kinabuhing dayon pinaagi sa iyang mga nindot nga kalidad? Dili gayod. Ang gitaho niini nga kapitulo, kung basahon nato sa kinatibuk-an, giingnan sa usa ka anghel si Cornelius nga ipapangita ang apostol nga ginganlag Pedro aron muwali kaniya mahitungod kang Jesus nga manluluwas. Ug niadtong ilang napangita na si Pedro, nahimong tataw gayod nga kinahanglan nilang madungog ang mensahe sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Karon klaro pa kaayo kay sa udtong tutok mga kahigalaan nga kun ang buutan kaayong tawo sumala susama kang Cornelius nanginahanglan pang makadungog sa ebanghelyo, unsa na lang kaha ang kadaghanang mga dautang tawo. Mga kaigsuunan, mianhi si Jesus aron sa paghukom sa katawhan tungod kay adunay mga makasasala nga angayng pagahukman. Kung aduna kay makit-an nga usa ka nasod nga walay mga huwis, walay mga pagsilot, walay mga korte sa hustisya, grabe na lang gayud kaayo kagubot ni anang nasura. Apan adunay mga huwis tungod kay ang tanang kanasuran napuno og mga tawong dautan. Sa adlaw sa paghukom, pagabuklaton ang mga libro ug ang tanang tawo pagahukman sumala sa ilang binuhatan tungod kay ang tanan nakalapas sa balaod sa Dios. Ang ikaduhang bahin sa katungdanan ni Jesus, ingon nga manluwas, nagpasabot nga ang tanan makasasala. Tungod kay mianhi si Jesus, ingon nga manluluwas. Apan dili na unta kinahanglanon pa ang iyang pagkamanluluwas kung dili pa makasasala ang mga tawo. Walay pulos nga pagahisgutan ang pagluwas sa mga tawo nga wala sukad mahulog sa sala. Mianhi si Jesus aron hugasan ang sala, apan wala unta siya'y hugasan kung wala pa untay nakasala. Ang kalapad sa saad nga giingon sa atong teksto nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya makadawat og kapasayloan sa kasalanan, nagpamatuod lamang gayod nga ang tanan nakasala. Apan ang maayong balita nahasulat sa Biblia nga kung atong isugid ang atong mga sala, matinud-anon siya ug makatarunganon nga mupasaylo sa atong mga sala. Unang Juan 1:9. O higala, dangup uban sa dakong pagpaubos kang Hesukristo nga bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Ipahugas kaniya ang imong sala pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Ayaw ilimod ang imong mga sala, isugid nga ikaw sadan ug pangayua ang iyang kaluoy ug kapasayloan. Ilitok ang susama sa gilitok sa maniningil sa buhis. Ginoo, maluoy ka kanako ang makasasala. Kining ikaduhang punto sa atong teksto tataw gayud kaayo. Hinaot nga magmanggialamon kita nga ikinabuhi nato kini. Hinaot nga ang balaang espiritu magpanglihok sa atong kinasuluran aron kita mahimong humok ug mapainubsanon sa iyang atubangan. Ug tanawa mga kaigsuonan ang ikatulo nato nga obserbasyon. Ang kwalifikasyon nga gikinahanglan sa atong Dios ingon nga tigpataliwala aron matuman niya ang iyang unang katungdanan isip maghuhukom, naghupay kanato aron mo pasilong kita sa iyang katungdanan ingon nga manluluwas. Tanawa, una sa tanan, nga isip maghuhukom, ang Dios adunay tibuok nga awtoridad, hingpit gayod siyang gisugo sa amahan aron sa pagbuhi o sa pagsilot sa makasasala. Karon kung hatagan ko niya og kapasayloan pinaagi sa iyang dugo, kini nga kapasayloan awtorisado og libre ilalo mismo sa kamot ug silyo sa hari.
Nagmaya gayod ako sa pagpamalandong niini, mga kaigsuunan. Kung si Jesus nga maghuhukom nag-ingon, lumayo ka kanako, kamong mga gitunglo, nasayod ako nga tinuod ug sigurado gayod kini. Apan kun moingon usab siya nga gipapas ko na ang tanan mong mga kalapasan. Sigurado usab ako nga ang iyang sentensya sigurado ug plastado gayod. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Roma kapitulo 5 bersikulo 1. Dili ba tamis kaayo kining pamalandungon? Karon tan-awa ninyo, aron ang atong Ginoo mahimong takos nga maghuhukom, nagbaton siya og igo gayod nga kahibalo. Ang judge kinahanglan gayod nga adunay igong kahibalo, kay kun wala dili siya takos nga mo judge sa mga lisod ug importanteng mga kaso. Karon si Hesukristo ingon nga judge, dili gayod matupngan ang iyang katakos sa paghukom sa mga tawo, mga kahigalaan, tungod kay nasayod ug nakaila gayod siya sa tanang tawo. Siya mismo nagpakatawo ug nasayod siya sa atong mga kahuyangon. In fact, nakaila siya kanato pinaagi sa iyang obserbasyon ug kasinatian pod. Mao nga takos siyang muhukom sa kalibutan sa usa ka matarong nga paghukom. Sunod, nasayod si Jesus sa balaod. Di ba iyang giingon, ang imong balaod ania sa sulod sa akong kasing-kasing? Walay makatupong sa kahibalo ni Jesus sa balaod, tungod kay siya lamang ang nakasunod niini sa tanang punto sa kinatibukan gayon. Nagkinabuhi siyang balaan, sumala sa balaod, ug namatay siya, sumala sa gisugo sa balaod, ug nabanhaw siya, gumikan sa iyang pagsunod sa balaod. Dugang pa, nasayod usab si Jesus kung unsa bagayod ang sala, dili tungod kay nakasala siya, kundili nakapuyo siya kauban sa mga makasasala isip usa ka mananambal. Natun-an niya ang ilang mga problema ug espesyalista siya sa ilang balatian sa kasalanan. Bisan ug wala siya nakasala, ang sala sa kalibutan gipatong sa iyang abaga. Ang giingon sa Biblia, gipaka makasasala siya alang kanato aron kita pagaisipon nga matarong sa Dios diha kaniya. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21. Nasayod usab si Jesus sa silot sa sala. Ang judge kinahanglang masayod kung unsang matang sa silot ang iyang ipahamtang sa sadaan. Well, si Jesus nasayod gayod sa silot sa sala tungod kay siya ang nag-antos didto sa krus. Ang matarong alang sa dili matarong aron pagadadon kita ngadto sa Dios. Nasayod siya sa takos nga silot sa pagkasad-an sa tawo tungod kay iyang gisalo ang tanang silot didto sa krus sa Kalbaryo. Ug dugang pagayod sa kamatuoran nga kining kahibalo ni Kristo nagpahimo kaniya nga kwalipikado nga muhukom sa matag usa. O mga kahigalaan, nagpahimo usab kini kaniya nga mupasaylo kanimo tungod kay nailhan gayod niya ikaw ug makalimpyo gayod siya kanimo. Nasayod siya sa sala, mga kaigsuunan, sala nimo ug sala nako, aron nga kun muhatag siya og kapasayloan kini alang sa tanang mga sala. Nasayod siya sa balaod, ug mao nga nasayod siya kun unsaon ka pagpasaylo legally nga dili maligsan ang hustisya sa balaod aron wala nay maka-question pa kaniya. Dili masipyat si Jesus sa iyang lakang sa pagpasaylo tungod kay hanas kaayo siya sa korte sa langit. Tungod kay nasayod siya sa silot sa sala, iyang gipas-an ang tanang silot didto sa krus aron wala nay nahabilin pang silot alang kanato. Ang kapasayloan sa mga magtutuo wala gihatag sa buta nga Dios. Wala pud siya masipyat sa paghatag niini. Walay sipyat sa balaang paghukom, kundili ang tanan gibuhat ni Kristo diha sa hustisya ug katarong. Ang judge sa tibuok kalibutan mubuhat gayod sa insakto. Kung gipasaylo sa Dios ang mga magtutuo, nasayod siya sa iyang gibuhat ug gibuhat niya kini nga matarong, manggialamon ug makabarog kini gikan sa tanang mga pagduda. Dili ako pagahukman sa adlaw sa paghukom.
Apan pagaisipon akong matarong atubangan sa Dios tungod kay si Kristo nga judge mao mismo ang naghugas sa akong sala. Ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 33, kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo ang nag-ila kanila nga walay sala. Nakita mo ba kini higala? Ato usab nga tan-awon ang dugang pangpunto nga ang atong kahibalo mahitungod sa unang papel ni Jesus isip judge. Gikinahanglan gayod aron atong madawat siya sa iyang ikaduhang papel ingon nga manluluwas. Mao kini hinungdan nga giwali kini ni Pedro. Mao kini hinungdan nga si Pablo at tubangan ni Haring Felix nangatarungan mahitungod sa pagkamatarong, pagpugong sa kaugalingon ug sa umaabot nga paghukom. Mao kini hinungdan nganong ang balaang espiritu mismo ang nagkumbinsir sa kalibutan sa sala, pagkamatarong ug sa paghukom. O mga minahal nga tigpaminaw karon, kung dili ka mutuo kang Kristo ingon nga imong maghuhukom, dili gayon ikaw mudawat kaniya ingon nga imong manluluwas. Gawas lamang kung makita nimo ang imong kaugalingon nga nagbarog atubangan sa makalilisang ug puti nga trono sa Dios, ug makaamgo nga nagbarog ka atubangan sa trono aron manubag sa imong mga sala, dili gayon ikaw mudangop kang Hesus alang sa iyang kaluoy. Hinaot nga tan-awon ninyo ang inyong kaugalingon nga nagbarog atubangan sa balaang maghuhukom aron kamo matugkan og dakong kahadlok ug kabalaka, aron kamo mudangop dayon kang Kristo ingon nga manluluwas. Pamalandungi kini mga kahigalaan. Daghan kaninyo ang wala pa makadawat og kapasayloan sa sala. Ang giingon sa Biblia, gawas lamang kung maghinulsol ka, mubarog ka at tubangan sa paghukom sa Dios, wala nakailaing madawat kundili ang iyang silot, dili mabaliktad nga silot hangtod sa kahangturan. Hinaot nga mabati nimo kini. Ug kun mabati nimo kini, duol ug salig kang Hesus ingon nga imong manluluwas. Andam siya sa pagdawat sa tanang muduol kaniya. Mianhi siya sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Salamat kay iya kining gibuhat tungod kay walay gustong mudawat kaniya gawas lamang sa mga tawong nabugatan sa ilang sala ug kondemnasyon. O duol kang Hesus higala ug dawata siya ingon nga imong manluluwas, dili niya isalikway ang tanang muduol kaniya. Juan kapitulo 6 bersikulo 37. Unsa bay gibuhat ni Hesus ingon nga tigpataliwala sa Dios ug sa tawo. Naghukom siya apan nagpasaylo usab siya. Matikdi ang mga pulong nga giingon sa atong teksto, madawat nila ang paghugas sa kasalanan. Unsa ang buot ipasabot sa paghugas sa sala? Ang buot ipasabot niini nga iya na kining gipapas. Ibutang nato nga nakasala ka. Naguol kaayo ikaw tungod kay nakasala ka. Ibutang pud nato nga ang imong sala takos nga pagasilutan sa pinakabugat nga silot. Apan ang Dios sa iyang kahibulungang kaluoy, andam nga muhugas sa imong mga sala, andam sa pagpapas niini, andam nga kalimtan kini, ug andam nga itambog kini sa kinailalumang bahin sa dagat. Kining mao mga pinulungan sa Biblia mahitungod sa kapasayloan, usa lang ang buot ipasabot niini mga kaigsuonan, nga ang magtotoo pagaisipon sa Dios nga murag wala nakasala sukad masukad sa iyang atubangan. Nasabtan mo ba kini higala? O kamo nga mga dili sad-an sa inyong pamati, tungod kay gibuutanan ra kaayo kamo sa inyong kaugalingon, kini nga mensahe dili alang kaninyo. Tungod kay si Kristo wala mianhi alang sa mga balaan sa ilang pamati. Ang himsog wala nang ginahanglan og doktor. Ang mga guilty nga nasayod nga sila guilty alang kanila ang mensahe sa ebanghelyo. Paminaw kamo higala, adunay kapasayloan diha kang Kristo. Ang Dios sa kaluoy, nagpasaylo sa mga sala ug nag-ila kanila nga matarong pinaagi kang Kristo. Wala na ilain pangalan nga naghatag og kaluwasan. Ang ngalan lamang ni Hesus ang naghatag og kapasayloan. Kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Gipaagas na ni Hesus ang iyang hamili nga dugo
mao nga adunay kapasayloan diha kaniya. Sa katapusan, kining maayong balita adunay kalabutan sa tanang mga tawo sa kalibutan nga motuo kang Hesus. Kining giingon sa atong teksto nga si bisan kinsa ang motuo kaniya. Si bisan kinsa, whoever, takos nato kining paminawon mga kahigalaan, whoever believes in Him. Walay exempted ani, negro, incheck, Amerikano, apil sa giingon nga si bisan kinsa, dato, pobre, bata, tiguang, babayi, lalaki, buutan, kriminal, drug addict, libakiro, limbungan, tanan nahaapil sa giingon nga si bisan kinsa, whoever believes in Him shall be forgiven. Mapasaylo gayod. Dalaygon ang Dios tungod kay ang iyang grasya alang gayod sa tanan. Ikaw ug ako higala apil sa giingon nga si bisan kinsa. O dangop kang Hesus higala salig kaniya aron ikaw mahugasan sa imong mga sala. Dawata si Hesus aron ikaw mabuhi. Nganong dili? Adunay gahom ang balang espiritu sa pagtandog sa tanang piniling katawhan sa Dios. Mga kaubang magtutuo magpadayon kita sa pagampo aron pagatandugon sa balaang espiritu ang mga nagmagahi pa sa ilang kasing-kasing. Usbon ko, adunay kaluwasan diha kang Kristo higala. Saligi siya karong taknaa, undangi na ug salig ang imong kaugalingon, dawata si Hesus karon ingon nga imong Dios ug manluluwas karon na. Kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744-3030.